We dreamt it, we achieved it. Hapit na gayud matuman ang damgo sa mga lumulupyo sa isla sa Bantayan nga makabaton og kaugalingong airport. Sa dili pa mahuman ang tuig, gilantaw nga inagurahan na ang newly renovated nga Bantayan Island Airport nga anaan nahimutang sa Barangay Ocoy, lungsod sa Santa Fe. Diin makabato na kini og taas-taas nga runway nga moabot og 1.2 ka kilometro. Ang maong bag-o nga runway mamahimo ng tugpahan og dako-dako nga mga aircraft sama sa mga 60-seater og turbo propeller nga klase sa mga eroplano. Buot ipasabot nga ini, mamahimo na unyang sayon og dali ang pagbiyahe padung sa isla sa Bantayan. Kaniadtong miaging Sabado, Oktubre 17, mipahigayon og ocular inspection ang mga kadagkuan sa Mactan Cebu International Airport Authority Board of Directors nga gipangunahan nila MCIAA General Manager Attorney Steve Dikdikan ug ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Ang maong airport nahimutang sa 29 ektarya nga luna nga nahimutang sa lungsod sa Santa Fe ug gipanag-iya sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Ubos sa kasabutan nga gipirmahan tali sa probinsya ug sa MCIAA, ipadayon sa MCIAA ang pagpanindot sa maong airport. Lakip na dinhi ang 94 milyones pesos nga kantidad sa pagpataas sa runway ug renovation sa terminal. Gikan sa 900 metros nga runway, gipatas-an na kini ngadto sa 1.2 ka kilometro. Gibutangan na usab og security fence og perimeter lights ang palibot sa airport ug mas gipanindot pa ang passenger terminal building ug ang communication tower. Dugang ni Dikdikan nga inay karong umaabot nga Marso sa sunod nga tuig, masayo na human ang maong renovation sa airport nga gikatakda karong buwan alang sa runway. Sa Nobyembre makumpleto ang koral ug sa Disyembre mahuman na ang tibok terminal. Kon kaniadto mga general aviation flights lang ang makatugpa sa airport. Apan tungod sa pagpataas sa runway, dako-dako na nga mga klase sa aircraft ang makatugpa didto. I'm very confident that we can reopen by December. It's mainly the management of our construction project. When the pandemic hit, it was severely delayed. It was supposed to be December the original date of completion, but we had to move it to March. But I was insistent that we should comply with. We should finish it at the original date. So that's why I would come here every 2 weeks para ako i-manage. Ako mismo nag-manage ang construction. Ang mga mayor sa tulo ka lungsod sa isla mapasalamaton sa maong proyekto tungod kay dakong tabang kini sa mas dali nga pagdala sa mga turista ngadto sa isla. First, nagmugna gyud ining airport. It's a great honor nga niagid ni sa Santa Fe nahimo nya karon nga gi-upgrade, gipanindot og maayo, even though dili kay ni mapahimoslan sa Santa Fehanon kay pila raman in taon sa amo ang maka-afford og sakay aning eroplano, but ang moare nga mga tourist is mapahimoslan gyud kay sa ako pag-iingon gahapon og walay turista, walay kwarta ang among katawhan dire. Mao ni ang example nga kung kita mangandoy og atong ma-imagine unsay atong pagahimoon bisan pa man sa unsang katalagman problema dili gyud ta matayo. Kami hinoon sa Madrid Dios, layo-layo mi. But in general, this airport could help a lot to all the people of Bantayan Island in general. This will boost the economic situation diri sa amo sa Bantayan kay daghan naman turista, mamalit og buwan. Sa iyang pamulong, si Gobernador Gwendolyn Garcia nagkanayon nga ang Bantayan Island Airport usa ka pamatuod sa malampuson nga pagpaningkamot sa probinsya ug sa MCIAA nga makatabang sa isla. And today we are seeing the realization of a dream that started decades ago. And so, we thank MCIAA, the DOTR, for this effective partnership between the provincial government and national government as well as the Mactan Cebu International Airport Authority. You see, when we join hands, rising above our own parochial interests in order to achieve the greater good for the greater number, this we can do. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.